Unsa naman ning lugar oy? Murag na saag na iguani ba? Kalibunan man eh. Matay. Di gani siguro ni mauni nga dalan ba kung giagian. Hala. Kinsa man ning tawanan ni? Murag lain gani ning tawanan ni ba? Unsa ka ni si diha ah? Daw? Katuwa daw ning duulon? Brad, nagunsa day ka diri ya, Brad? Huy, nagunsa ka diri ya ba? Hoy, Brad, naunsa man ni? Amang ka? Naunsa man ning tawhana ni, dili man makadungog. Huy, nara ko sa imong luyo ba? Parilando. Uy, paridong koy. Naunsa? Ikaw man dai ni. Nga, oy. Nagunsa man ka diri apre? Medyo nagkaluya-luya namang kudian ni pre oy. Nah, diha na ron. Aw, luya oy. Daghan magug ko yung mga problema pre. Aw, problema oy. Angan nino. Medyo mga ipit pantaan ni pre. Aw, maipit jud ka kay daghan magagag mga problema. Aw, maipit oy. Nah, mauna ni ron. Pero ayaw na huna-huna imong mga problema pre kay mga agira na. Ug ayaw pod og kawala og paglaom pre. Biyaan sa tika pre. Uli na ko pre. Medyo luya manggod akong kulog kalawasan oy. Oy pre, ayaw ko biyay pre. Naunsa man ka oy. Nagistoryahan ay pagkita si mong problema tapos imo na ba yung kong biyaan diri ah. Matay po tong si paridong ko eh. Daghan yung mga problema ba? Luoy sa tawhana. Ito tag-unahan ani bi. Si paridong ko mani oh. Ingon mo uli. Ni ara man lagi ni diri ah. Paridong ko. Oy pre. Hoy! Niara ko si mong loyo pre. Naunsa man ka? Parilando. Angaon. Ingon ka pre, mauli na ka. Ni amanay ka diri ah. Wa pa oy. Niya pa ko diri pre. Nagpahangin-hangin ba? Medyo dako man gugug problema karon pre. Medyo lain jud akong kulog kalawasan ba. Ala inon. Ngita na lang ko globean ni pre. Gusto niyo ko mawala sa kalibutan ba? Aw mawala o. Nagkaluya-luya na magkukuha ni Ron pre. Uy! Masa mo ka pre? Musaka na lang kuha ni pre. Ayaw ara pre, naunsa man ka? Tapos maambak dayon. Uy, naunsa man ka pre? Eh pag nga na pre. Dili man na may solusyon sa mga problema good. Uy pre, ayaw ba? Unsa man ka? Ayaw ba? Ayaw pre. Ayaw jud pre ba? Kay dili jud na mao solusyon sa imong problema pre. Unsa man ka pag naog diha? Kana ba? Naog. Ayaw og padala sa imong problema diha pre. Uyog lang ta pre. Ayo pre, ayo pre, ayo pre, ayo pre, ayo pre, ayo pre.